Buang nga sa buang. Nabuang mo rin yung buang oh. Bro. Nausa sa ampong bro. Sige may pangabot ng buang. Ngita ko kaka. Sige nag-rugby. Laro kayo. Rugby. Laro rugby Ah. kay. Noon sa sampung bro. Sige may pangabot. Ambot na ng buang eh. Nagsige na magro nag-rugby ng buang. Bro, ampong. Tinabalakan naman ko nung mayo dong ay. Tugpa na taong dong. Pero dire doon sa gari. Ay. Ya. Dong ampong naunsa naman taong ka dong ay di man kay nana before. Ay pag inana kung mag inana ka ayaw. Dong ampong. Ayaw tao na dong ampong ay. Ayaw tao ni biyahe dong ampong. Sa mo. Kinsa na lay buang dire? Ikaw na rin buang, mangimiya pa ka. Nausa mo? Bro, ang akong tambag nimo bro ba? Mintas naghinawa pa ka, buhi pa ka na. Kabugo gini mo tika eh na ba na ginawa nga patay na. Dong ampong tambag na ko sa imo. Do not do unto others what do not do unto you. Sabi saya pa ayaw pag inana kung di ka magpaana. Pinunsa mo. Kauwa mo na tao mo. Eh. Nausa mo? Ngano mi? Ikaw ngano ka? Ganina siya ginano? Kabot-kabot eh. Ngano man to? Abo, ang buang. Ikaw bro, pasabto hindi ka nga nagkabot-kabot ko. An anam ko. Akong gikabot akong mga pangandoy mo. Aw, abi kog tutoy. Aw. Unsa man imong pangandoy dong ampong? Basig matabangan di ka ba? Hilom daming guy oy. Umagi kay pangandoy si mong kinabuhi nya mo tabang pagid ka. Ako pangandoy ko na. Kabot na ko akong pangandoy, mo na akong pangandoy. Mao gani unsa gani imong pangandoy? Ngao na kayo bugo ni mo. Sa. Ha? Hibaw na ko. Kibaw kong pingis ra ka sa rugby. That's right. Tayo dong ampong. Di gani ka mo undang na imong bisyo. Naik ka ni tigap. Hiwi ng baba no ba? Iwi waya. Daan ipagpalit buong. Bitaw. Simple ra kog pangandoy sa akong kinabuhi. Ako pangandoy sa kinabuhi mo no? Nga mga presidente ko sa Pilipinas. Mama bro, ndutag ta mas rugby din no? Lama to. Mao gin ako pangandoy bro nga mapresidente ko sa Pilipinas. Sige dong ampong. Kung panangalitan, kaluyan ka sa Ginoo simbako lang gid ta mapresidente ka. Unsa man pud imong matabang? Buong! Kunura ko sa iyo bro na. Kung ako ang presidente sa Pilipinas bro, way tao nga pobre. Puro ta dato. Kay magbuhat og daghang kwarta. Magbuhat og daghang kwarta. Sus, ang kanang utang nga 55 billion karon sa kanang Pilipinas. Impas na ko sa kadlaw basta unang adlaw nako nga pagtungtong pagka presidente sa Pilipinas, mo na ako projekon impas tanan. Tinindutan na si una na una-unaan dong ampong oy. Bisag wa kay una-una ba pero nakauna-una jud ka na. Uy, unsa pa man jud dong? Ako ning butaran. Next akong project. Next akong project as a President of the Philippines Day 2. Day 2 ha. Tanay nga adik. Fast luck na sa Silda Largo. Kung di ko gusto nga daghan ni. Nya dong ampong. Og tanang adik-adik imong ipaprisa dong ampong. Wa na may presidente. Ay pagbota ko kay ako may presidente. Ako may nagbuhat sa rules and motherfucking regulations. Unsa na matawag kay? Matay dong ampong, murag di ka kadaog dong ampong kay mudagan na bas Pacquiao na. Bunog gid ka. Pacquiao! Pagkawa mo lang kay. Gamay lawas ato. Umaigo to sa kong kanto motherfucking kick. Patay! Sas! May malaka sa istorya wa man ka sa buhat ay. Sus buhato na to! Kasayo na na Pacquiao. Nabasa na nako na yung mga mo say. Dugay na ako kinasigisi ka na anak pero kuha na kinako na eh. Sayon na ka na bro. Ana ora mo umusumbag siya sa too. Muli kay po ka sa too. Ana na siya. Buhay ay ikaputan niya suwa. Buta po ka suwa. Ipagka man na mo ko ikapaspas siya. Mo na anda rin ko. Buha mo kay sayon na no. Lagot mo kuno mo sa ko ano pe. Asa ko pa ni Pacquiao no mo atras siya bro. Kay tigala ko siya special motherfucking move. Bakit? Unsa nga move? Unsa nga move? Bakit ano? Oh! Pop! Oh! Ah, sige dong ampong. Maayo man kang maningamot, ako kuno si Pacquiao. Sparring ta. Ha? Sugot ka? Okay, okay. Eh, maayo man kang maningamot. Patiran di ka, ha? Hip, andam. Okay na. Patiran di ka ha. Patiran ko nimo. Oh, maayo man kang maayo ka mo sagang. Tanan. Okay. Ah, eh, patid ha. Patid. 1, 2, Boom. Hoy, masuk ka. No, po. Masuk ka do. Bagay sa tanong. Balik siya diri. Ay, ko rugby. Wala rugby nimo. Bagay tanong. Bagay. So bagayan ay mong kaugalingon. Oh, ka. Shout out! Bulan, bulan. Sa karon tayo mag-shout out ah. Tama, shout out. Shout out ko ni ML Piolas Kanama. Shout out. Mirasol Kanama Tabay Hobogo. Shout out. Shout out. Charles Hogan, shout out. Shout out, Joyce Bunal. Mimi Bilasan Capis Enero, shout out. Laika Jane Caminero, shout out. Shout out. Angela Navarro, shout out. Shout out ya. Rina Pistrito Cuba, shout out. Shout out. Ni Shout out. Jinlin. Shout out. Shout out. Bunal. Lislin, shout out ni Lislin Capritijo. Shout out. Shout out. Jean, Ginny, ano? Gimignano. Gimignano from Pagadian City. Shout out. Nay Sarang. Shout out. Ano? Miray. Mm. Miray R. R kanang Likosi. Likosi. Shout out Miray Arlicos. Shout out Madal. Mary Grace Lapuse. Lopase. Lopase. Oh. Shout Shout out. out Mary Grace Lopase. Cyril Oh. Agwe. Ano? Agwe. Shout out Cheryl Shout out. Agwe. Shout out Cheryl Agwe. Shout out in Malin Gapi. Shout out. Shout out. Ah. In Malin Shout out Gapi. ni Lawrence Jack Molehon. Shout out. Shout out ni John. Shout out. Shout out ni Alfredo Soto Ginicor pa Soto Ginicor family po din. Shout out ni mo, Kuya. Ni Nexon Alex Rupal. Shout Shout out out. guys. Shout out. John Ray Suarez. Suarez. Shout out. Guys. Ni Princess Mi Abong. Abong. Abang. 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 Abong. Shout out. Shout out. May Abong. Abong. So kanang salamat yung mga kabunan lo kay naka-reach na kita tag 6K followers sa Facebook. Yes. Thank you very much sa pagsalig day og sa mo pong YouTube channel day mga kabunan Thank kay you. Please kay please subscribe po din taon sa mong YouTube kay 45 pa tanong. So sige na i-subscribe po din yun sa mo taon. Klaro kay buhay. Subscribe na na ron. Subscribe na na ron. Klaro kay dan. Ayun yun na kay mauwaw. Mo subscribe na. Subscribe na kita. Sige na mga kabunan. Thank you very much and God bless. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag.